Maayong gabi mga kabangag. Ni ako karon sa akong payag mga kabangag. Gikan ko mga kabangag nagbutar mga kabangag. Tanang payag mga kabangag oh. Nagabok ako payag mga kabangag karon ako nakasurog balik dire mga kabangag. Ang akong ipambutaran mga kabangag, katong mga tao nga mga tarong nga nakatabang sa atong nasod mga kabangag. Kay kining kalibutan na mga kabangag mo taliwan raman tani mga kabangag ay magbuhat tag matarong mga kabangag. Are you sure? Mga midagan para kaayuhan sa atong nasod dapat unta ilang buhaton mga kabangag. Kay ang ilang kinabuhi di man mohangtod dinhi sa kalibutan. Aron og madamlag makatabang sa ilang mga sumusunod pod mga kabangag, ug di lang sa ilang sumusunod ug sa katawhan pa dinhi nga nagpuyo dinhi sa Pilipinas mga kabangag. Kaya kabangag, ang tinod lang sa bangag ka nabuhi, sa bangag ka pauli. So mawala jud ka sa kalibutan mga kabangag. Magbuhat na jud tag matarong mga kabangag. Are you sure? Mga nanagan diha, magbuhat taon mag matarong oy. Dili mo si pangurap. Okay mga kabangag, daghang salamat ug mao ra to yang paabot sa mga midagan sa politika. Okay, maayong gabi sa inyo kabangag. Sa bangag ka nabuhi, sa bangag ka pauli.